adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 29 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 13 bersikulo 16 ngadto sa 20. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kun inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglang matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ang tao nga nakigsalo kanako sa pagkaon, mahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo aron inig kahitabo na niini. Mutuo kamo nga ako mao, sultihan ko kamo. Ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.